Mau pag-abot ang mga ikalaki, no? Oh, noon ko na ikalaki, no? Let's kaya ikalaki, di kayo nga kuhan ba? Try na ito manilapyar. Try na ito manilapyar. Nope. Di ko rintihan sa mga mga ikalaki. Wind down. Wind down. Back up. Trimming down. Trimming down. Trimming down. No, God, please, no! Another one. Puro puyo man nanukuboy laki, may tilapia. Puro puyo, may tilapia. So nakaupat na gito ay laki, no? Bago-bago pa dito pag nakaupat ata. Mayo. Mayong sinyalis. Mayong sinyalis.
Nope. Nope. Sudah doping mit lagi. A few moments later. Balhin suruh tadi tuh unik wik lagi. Cuk, ngomong ini pita. So, mau wik lagi no. Untuk wik lagi, kuan itu. Unum. So, balhin tadi tuh wik lagi. O patan human oi. Balhin pa tadi tuh. Tita. Sug to babkol. Tilapia may flag. Ulan na pa dyan, bye-bye. Nope. Nope. No, what's up mga kalaki no? Yo! So yung mga wiklaki no, mga itong kuha wiklaki oh. Puyo mga wiklaki, sarap tilapia wiklaki no. No? Puro puyo no, patay ni sa wiklaki na tumungkong kayo na ba. Puyo, sarap tilapia no. Wiklaki gapon. So itong wiklaki oh, ito, biyaan na to sila dia. Nagkuha naman na sila. Bye bye. So mo itong wiklaki no. Unaro guli wiklaki kay gutom na. Dito gidaan sila dito. Gidaan sila dito sa gusto na to kayo. So Kuya Brian, no, tao ila Kuya Brian no. Wiklaki gyapon. Gutom na wiklaki, makaluya.